Ako si Rene Pilungko sa Bohol. Natakaron sa bag-o na to nga variety nga super hit. Mao ni ang solusyon sa gipangandoy sa mga maguma. Dako ang yung kitaon tungod kay ang super hit. Posible nga mumahal ang kilo, mao ni ang sili na turon nga kapareho sa sili nga labuyo. Ang sili na to nga super hit, kusog kayo nga mubunga. Kaya na siyang makabunga og duha ngadto sa 3 ka kilo sugod sa imong pag-harvest hantud siyang mamatay. Mao ni ang purma sa super hit, kusog daghan kayo bunga, dagko. Nindot siya tungod kay gamay lang nimong harvest, daghan na ka og income tungod kay dagko siya kumpara nimo sa siling labuyo. Kaya dili siya dali nga masakit. Dili pa gyud magkinahanglan og daghan nga tubig. Unsa pa may atong paabuton kung nangandoy ta sa dako nga income unya daghan nga abot, mao ni ang solusyon. Atong bag-o nga super hit, ang pinakakusog nga mubunga og pinakabag-o sa S2Seed company nga variety. S2Seed company, buti pasabot mo niyang pinakanindot nga kumpanya nga nagsupply ka na to og mga bini. Mao ni ang atong itanong karon, mao ang super hit.